morning guys. So inainay bakay namin guys kay dili na masudlan sa motor guys. Yan. Eh, pipilit na ginamong panit. Pipilit na ginamong maligo. Yan, paro is yun eh. No? So mga katubahan na magdala tag tubo niya kay para makatilaw at tubo kay ugay na ikuha kang tubo guys. Tingit-kit na. Iya na. Magayon ni nga tubo klase del bay no. Anel? Gayon ni nga tubo no. Gayon ni guys kasi ipo atong ngipon. Lisod na. So naguna kamo lang kay una no. Ako ba di ba ko taga guys na. Sala. Wala ba kay the wrong turn diri nga puyo din eh. Yeah, di na pwede ba eh. Mga lamion na ba dapat sa special gina sila ba? Nakabutang na sa propesiya guys. So, okay, mas bintahan dalan diri kay kontra sa tong last na mga natuan nga lugar. Makaya-kaya ra nako guys. Basic na. Yo, basic mo na inyo nga mo na gining basic ba guys nga bugnaw ang tubig yun. Dili mo makita pag bugnaw sa kuno. Oh? Iyo. Saan ba? Medyo okay lang sa pro bugnaw gid guys. Isa ka bugnaw eh. Hindi na to na ipa-hot and cold mango ni guys. Nangay button pindutot to din guys. Pa-hot or boat taniwa Hot button. Oh. Press 1. No siya. Yun na press 1 abis kuman siya dre. Basta mukha na siya guys. So perfect siya dre gid diguan gyud kay duol sa paani kabaw. Kabaw, kita nyo kabaw guys. Live kabaw sa inyo guys. Kung na may kabaw guys, comment below guys. Pakimay na lang. Kaya nga no? Wala lang. Bagbuot na mo. Maligo na tapalungan eh. Yeah. Tanaw to, ipapala to sila para makita natin lang itong lawas. So, mutanaw mo nga maligo mi guys. Ha? Karon guys, maligo naman mi guys. Katong ingon ako sa inyo. Ayan yung mig pantasya among lawas guys. Kay virgin pa ni. What? Ay gapon na buak na gahapon guys. So, sige maligo sa ako guys. Nagtaro mong kog ligo gyud actually. Oh. Mga huli sandali diri sa tabay. Oh, so presko kay ko guys. Hot nga pagka presko. Oh. So, medyo panagisa hapon na kayo, almost pa naman gud. Alas 5 kapit na mga 5. Okay mga tanan. Oh, mauli na mi guys. Umana naman mi guys ligo, mauli na mi. Eh mag-ilis na mi din. Ugma ko sa udto mo, uli balik to mi CDO. Kay back to normal na din mi. Trabaho na, balik. Kumana ang bakasyon, nilis bukid. Ningawon ko din yung lugar. The following day.
guys. Nakabot ra gyud mi guys, ano sa pinakababaw na gyud ni siya guys. So makita nyo guys anay mga pasakan sa ubos ano mo, mga kaano, pagso. Diba? Eh nasi paro yo. Na dili maklase nang pro lipay kina siya. Di na maklaro. Si Junel. Okay, Junel. Oh. So shout out ko sa akong mga viewers di ay di mo na live, di mo na live. Recorded to din eh. So naanay mga turista, ay turista. Turista na yun. Oh, naanay lang sa ubos guys. Oh. Dili lang kami guys, pero mas daggan. Ay napod sa ubos. Oh. Yan, tura. Sa hangin. Ano, nagpalit akong agtang guys. Normal guys sa mga pamistiso ng tao guys. So, muna siya guys ang overview guys. Wow! Overlooking guys siya guys. Sayang lang kayo wala guys. Guys dito Mario. Zoom in na ba? Wow guys.